na dayon na. And then September na dayon, mga igsoon ko. Dali ra kayo ang panahon. Amen. Hallelujah. Dali ra ang mga adlaw, mga igsoon ko. Jeremiah 29 verse 11 to 13. If you have your Bible with you. Jeremias 29, versikulo 11 hangtod sa 13. Ako kining basahon sa dayag, samtang inyo kining pagasundan sa hilom. Verse 11, For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Verse 12, Then shall ye call upon me, and ye shall go and pray after me, and I will hearken unto you. And last verse, And ye shall seek me, and find me. And when ye shall search me with all your heart. Basaon nato sa Bisaya, verse 11. Kay ako mahibalo sa mga hunahuna nga ginahuna ko alang kaninyo. Nagaingon si Jehova, mga hunahuna sa pakigdait ug dili sa kadautan. Amen. Atong hinumduman, wala naghunahuna ang Dios ug kadaot alang kanato. Amen. Ug paghatag kaninyo ug paglaom sa inyong kaugmaon. So, magpabilin lang ta sa kababuton sa Ginoo na anatay paglaom mga igsoon. Ang atong kaugmaon secured na. Amen. Ug kamo managpanggilaba. Siguro another word ni siya og kanang tawag dili maglabang nga kuso-kuso. Abot nganong mo na term diha. Sa ako po diri sa ako nga version manglabag hapon. Palabuhon na minon tani. Og kamo muadto og managampo kanako, og ako maggapatalingog kaninyo. Verse 13. Og kamo mangita kanako, og makakaplag kanako, sa diha nga kamo mangita kanako, uban ang inyong bugos nga kasintas. Let us always remember nga kini nga propesya ni Jeremias, iyan ning gipaabot sa mga taga-Israel nga naa na captive sa Babylon. Tananing og amen. Out from the captivity, naa sila sa gitawag nga pagka-binilanggo. But here comes the word of God, give them encouragement. Seek me and find me. Tananing og amen. Let's clap our hands unto God. Magdala ko sa pulong sa atong buhay nga Dios. Seek Him and you will find Him. Let us pray, Lord. Salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong grasya. Salamat sa imong kaluoy nga nagadagaya kanamo adlaw-adlaw sa among mga kinabuhi. Ug ni mga taknaa panahon karon nga maminaw mi sa imong pulong, Ginoo. Maminaw mi sa buot nimong ipaabot nga mensahe kanamo, Lord. Tabangi nga ang among kasing-kasing abilto ug manggidawaton niini nga mga pulong for us to grow spiritually, God. Hallelujah. Para mo tubo mi, mo lambo mi sa espirituhanon nga pagtubo, Ginoo. Aron kini among tipigan. Aron sa imong pagbalik magpabilin kini, Lord. Hallelujah. Dalaygon ikaw, gamit ang imong ubos nga alagad, wala ko'y mahimo kung wala ka. Tagbuo ang among panginahanglan sa imong gamhanang pangalang Hesus. Amen. O amen. Let's clap our hands unto God. Ingon pa sa atong devotional, let's give all our best to God. Dili ta mohala diha sa Ginoo nga walay bili lamang. I cannot offer unto God that costs me nothing. Hallelujah, hallelujah.
sa lapi og bahandi, dili igo na para ihatag nato sa Dios. Pero matun pa ni Pablo, mga igsoon ko, let us offer ourselves a living sacrifice. Mo nang atong daygon ng Dios uban sa atong tibuok nga kasing-kasing tibuok na pagdaing diha sa Ginoo. Kahimo na mo sa pagmanglingkod, mga igsoon ko. Takos siya niining tanan, mga igsoon. Sabi ninyo, mga igsoon ko, kita na ko ang updates, mga igsoon ko, sa social media. Ang DSWD, na siya gitawag nga Educational Cash Assistance. Alang ni adtong mga karapat-dapat nga makadawat, mga estudyante nga naa sa kalisod, mga estudyante nga anak sa mga single parents, o unsa pa to, na sila gitawag nga qualifications. Pero before na gi-announce sa DSWD, nag-una na dag-announce ang Department of Education. Kay mao man ni kasagaran maghatag og brigada, no, high school o elementary. Sakop na siya sa Department of Education. Kay ang college sa Commission on Higher Education na siya. CHED. Na ba'y brigada sa CHED? Wala. Wala, di ba? High school lang o elementary. Pero una ng daan nag-announce ang DepEd o Brigada Eskwela. Ano saan nagsugod inyong Brigada Eskwela, Ma'am Bernabé? August 1 pa lang nag-announce na o Brigada Eskwela. Ang himuon ana sa akong nasayran, manghinlo. Tama ba? Manghinlo sa gawas, sulod sa eskwelahan. Pero samtang nag-announce ang DepEd o Brigada Eskwela, mingaw ang eskwelahan. Naalay jutay, naalay mga nanambo, na mga nikomit sa maong Brigada Eskwela. Pero sa dihang nag-announce ang DSWD o cash assistance, pagkakita nako sa social media, sarado pa ang gate, perting daghanan nagtao. Nagtabok, pero dili tanan qualified nga naa dito. Pero bisag dili sila qualified, naninguha gambon sila nga makapila dito sa buhatan sa DSWD. Pamasin, makadawat sila. 4,000 sa college good. Sa high school pila to 3,000. Senior high 3,000. Sa high school, junior high 2,000. Mangyawat nga may nalang makadugang sa palaliton. Makatagbo sa panginahanglanon sa pag-eskwela. Gunahon ako, samtang nagtanaw ko, ang tao kung kwarta gyud ang hisgutan, makigdut-dut gyud siya, makigpatay gyud siya. Na adito'y nakita nako, nakuyapan kay wala pa'y pamahaw. Giarasa na lang, tirang luuya. Imbis kay nang iyawat, makauna sa pila, ang nahitabo ambot og karon, asa na to siya karong panahon na. Nakuyapan na hinoon, nakulaps nung kay walay kaon, init kayo kay nagdasok ng mga tao dito. Ang tanan, mga praise the Lord. Atong makita mga igsoon ko nga karong panahon na, usa sa priority sa tao, nining gitawag nga kwarta. Mo na nagunahon ako pagkanindot untana, kung inig panahon sa Domingo, ingon ini kadaghang mga tao ang manggihagodhod padulong sa simbahan, for they want to seek God. Pero subo pamalandongon mga igsoon ko, Kristohanon gani nga dugay nang nangalagad sa Ginoo. Panahon sa Domingo, kapoy pamanggani mo bangon. Inig maligo, tugnaw. Taon-taon na kumaligo kay bugnaw pang tubig. Tanan mga praise the Lord. Tanan mga amen. Pero sa panahon nato karon mga igsoon ko, kung ang tao ang number 1 priority nila sa lapi, kwarta kay makatabang sa panaliton,
suginlan ko kamo, mga igsoon ko, ug sultihan ko kamo, kining tanan ang nagpanag-iya ani ang Dios nga atong gialagaran. Lisod ba di ay sabton ang Mateo 6:33, unahan ninyo pagpangita hanggang harian sa Dios, kay ang tanan idugang. Bisag dili ka qualified sa purking nga cash assistance kung college ka, o bisag dili ka ilista sa tiglista, kay layo ka sa luwag, kay maunay sistema kasagaran sa kalibutan, it doesn't matter to us. Kay doon na may Diyos nga mutagbo sa atong panginahanglan. Doon na may Diyos nga bisag ano sa wala magkulang. Sige, tag-awit kahit kailan, di ka nagkulang, pero usahay, wala tay pagtuo. Amen. Sa mga panahon nga naa sa dakong panginahanglanon, mo ni panahon nga imong i-manifest ang imong pagtuo nga Dios. Wala ka nagkulang, nasayo ko tagpo nimo ang akong panginahanglan. Isa ning panyo, dili ba sing ako na makalimot ko na mapahid na ko. Amen. Tanan mi praise the Lord. Tanan mi amen. The reason why God permis siya nag-ingon, seek me and ye shall find me. Nang inahanglan ka kwarta, seek God. Kay siya ang tinubdan sa panalangin. Ingon siya, tabrihan ako ang tambuanan sa langit. Bubuan taka sa panalangin nga walay ikong lawak nga imong kasudlan. Pero ang tao, to us DSWD, dasok. Ang tanay ng anak, kaka-eager makigdasok sa simbahan. Amen. Manahon sa General Conference sa Manila, mga igsoon ko, kalabi na ka ng final day, Sunday afternoon, maunang open tanan. Mga membro gikan sa tanang, basta kay makaabot ka dito, pwede ka musulod. Pero pag limit na, sarad-an na nila. Maunang makigdasok. Dasok yun. Pag maulahi ka, paulahi-ulahi ka kay matrapik ka, dito na lang kas gawas. Minaw na lang kas nang gidaig. Uy, kanindot unta nagnaak ko sulod. Amen. Nindot unta na kung sa tanang panahon nga mga daig, mga simbata sa Ginoo. Muhagudhud ta, makigdasok ta, tungo kay gusto nato ang fellowship, gusto nato nga mudaig ta sa Dios. Pero usahay ang tao, lahi ang iyang tinguha. Pero usahay ang tao, lahi ang iyang desire. Pero usahay ang tao, lahi ang iyang priority. Apan alang ka nato, nakabalo na ta, natudluan na ta sa pulong sa Ginoo. Basta unahon nato siya, ang tanan natong gikinahanglan, tubagon sa Dios. Ito namin amen. Ito namin praise the Lord. Kaya nga naman, every time that we seek Him, dili lang nato siya makitaan, dili lang nato makaplagan ang iyang presensya. Dunay mga benefits. Amen? Pag mato ka sa DSWD, qualified ka, okay, Harold Abaw, qualified. 4K. 4K. Pag mahurot ang 4K, saan naman dayon? 4 doy na kuno ingon nila vlog. 4K, 4 doy. Pila raman ang 4K karon. Amen. Palitan nimo nagbag nga guyod-guyod. Sapatos. Isa ra kuno na ka sapatos. Dili pagyud original. OEM pagyud. Kanang gitawag nila top grade lang. Dili kay kung original nya pang basketball. 7,000, 8,000. Di ba? School shoes kana, wedi daghan. May tag 300 ra sa mailig siguro. Na mga paliliton pa nimo. Bayad sa boarding house. Kanang porke nga ihatag sa DSWD. Isa ra na kadlaw nga gasto. Wawa ra gani na isa kadlaw. Isang oras na, di ba? Kulipoy, hurot na. Pero ang benefits nga ihatag sa Diyos sa ato,
hangtod karon atong gi-enjoy. Ang tanan mingo, praise the Lord. Ang tanan mingo, amen. Kaya nga naman, kung makaplaga na ato ang Dios, if we seek Him, dunay mga benepisyo nga atong masinatian. Diha kaniya, wala lang ta makakaplag og salapi, wala lang ta makakaplag og panalangin, wala lang ta makakaplag og mga literal nga butang nga mapalit og kwarta, salapi o bulawan. Pero dunay mga butang nga atong nakaplagan sa dihang nakaplagan nato siya nga dili mapalit og kwarta. Una kapahulayan. Tinuod nga kapahulayan. Matthew 11 verse 28, ingon pa dinhi, come unto me all that heavy laden, and I will give you rest. Dili ning kanang rest nga, rest in peace ha. Kabantay mo. Everyday ka, kada adlaw ka magtrabaho. Di ba? Magandang kitawag, trabaho ka sa kumpanya. O self-employed, bisag self-employed. Adlaw-adlaw man ka mo trabaho, ana. Kay no work, no pay. Man, kapoy, lawas ang imong gihimo nga puhunan, kusog. Huna-huna, kapoy maghuna-huna, oy. Bisan ka ng mga nanay nga naara sa balay nga nagtrabaho, kapoy, maghuna-huna kag unsay isudaan, laban na po ka, napay mga bata, pati manon, samot na karon nga eskwela, doble bahin. Ito namin okay, amen. And then, at the end of the day, you need some rest. Kinahanglan ka og kapahulayan. Pero dili enough nga matulog ka para makapahulay lang ka. You need to rely. Kinahanglan ka mo rest. Ilalom sa presensya sa Ginoo. Nga naman, na ay lahi nga benepisyo sa dang inigtulog nimo, sigurado ka nga na ay Dios nga imong kauban. Ang tanan, mingog amen. Ambot na akong ipasabot ang peace of mind na. Tanan, mingog amen. Tanawa. Ganun mga dato, mga kwartaan. Daghan na sila kwarta. Kung nahunaon, kung buta to hunaon, di na sila mamblema on sa ilang ipalit o bukas, sudan, ibayad sa mga balayronon. Di na sila mamblema. Pero tanawang ilang kinabuhi, murag walay kanang peace of mind. Tanan mingo, praise the Lord. Murag gubot, permi ang dagan sa una-huna. Murag gubot, permi ang dagan sa kinabuhi. Nga naman, wala nila makaplagan ang tinuod nga kapahulayan. Pero salamat sa atong buhi nga Dios. After the long, tired day, pag-uli nimo, pagpatugtog nimo sa awit, mamalandong ka sa panahon nga ikaw, saranang kanang mamalandong, sa panahon nga ikaw, mag-inosara, ug sugod kag mamalandong sa pagkamaayo sa Dios. Tukar dayon ang awit. With all my life you have been faithful. With all my life you have been so good. Luyo sa kakapoy, luyo sa mga dili maayong nahitabo, luyo sa mga disappointment nga imong nasinati niya ng adlaw. But every time you remember the goodness of God, dunay talagsaon nga comfort nga mugakos kanimo, anak padayon. I have rest. You have rest. Na kay kapahulayan, gikan kanako. Estudyante ka, sugod ng eskwela, sugod na po ng stress days. Stress sa mga, sana lang diha, thesis, exam, projects. After long, tired days, nga naa ka sa eskwelahan, pag uli nimo, basta imong hinumduman ang Dios, marilib ka sa kakapoy. Gano'n man, ingon din,
I will give you rest. Dili ka batiw kalaay sa kinabuhi. Dili ka batiw kakapoy sa kinabuhi nga naman. Dunay Dios maghatag natog bagong kusog. Tanan mi praise the Lord. Ang tanan mi og amen. Tanawa si Pedro. Katong panahon nga si Pedro na discourage siya kay namatay si Jesus, gilansang, gilubong. Na discourage si Pedro. Di ba, pero ato, katong wala pa siya gilansang, na pa si Jesus sa hawanan, gilatigo pa, gikulata. Sunod-sunod si Pedro, pero layo lang. Mao to nga tayo nga iyang gilimod si Jesus. Pero katong namatay na si Jesus, gilubong na. Unsay nahitabo? Nibalik siya pangisda. Gilaay na siya, unahunan niya. Unsa naman dayon? Human ani, unsa naman? Ingon siya, mangisda ay mangko sa una tung wala pa si Jesus. Balik na lang tag pangisdaan ni. Sige siyag itself sa iyahang laya. Siguro mauna lang yun ni ang kapalaran na to. Super crunch. Sa maning mga unang super crunch. Lampin. Modest with wings. Mga basura lang ang musulod sa iyahang pukot. Ang tanan mingog amen. Kinsay dili layon, kinsay dili kapuyon, ana. Sige kag trabaho, sige kag itsa, pero way abot. Ang tanan mingog amen. Basta pag trabaho gani nga walay Dios, sige ra kag trabaho, sige ra kag hago, pero way abot. Ngano man way panalangin gikan sa Ginoo. Pero pag doon ay Diyos sa kinabuhi, ingon pa sa atong buhi nga Diyos, panalanginan ko ang tanang buhat sa imong mga kamot. Atong palakpakan ang atong buhi nga Diyos. I-claim nato na nga saad sa Ginoo. Kung nangalagad kang matinud-anon sa Diyos, i-claim na bisan unsa nga buhat sa imong kamot. Basta maayo, panalanginan na sa Ginoo. Amen. Maunang I encourage katong mga mag-start og mga small business, padayon lang sa pagpangalagad sa Ginoo nga matinud-anon kay kana karon gamay pa pero inig-abot sa panahon basta magpadayon kang mga lagad nga matinud-anon ingon siya panalanginan sa Ginoo ang tanang buhat sa imong kamot. Padakuon na sa Ginoo. Karon ang imong baligya pandisal pa. Pero pag-abot sa panahon, pag panalanginan naka sa Ginoo, Goldilocks na. Asa pa ka na? Pandisal with egg na. Oh, tanamin og amen. Kanang mga negosyante karon nung makita, dagko nga na mga negosyo, disama na sila nagsugod. Sa gagmay, manibilyar. Di ba, balay man ang iya? Sorry, tawagan na. Filipino homes. Kanang mga kamilya. Nilay man nagngan. Kamilya Lucinda? Ay, Lumina dahil. Lumina Homes, Camilla Homes. Kana, nagsugod na sa una, gagmay pa. Buhangin pa. Halublak pa, ginagmay. Pero karon, siguro nagsugod na siya, maligya lang og halublak. Tapos buhangin, kabilya. Nahon na siguro niya, himuon na ito ning i-combine. Ang halublak, kabilya og buhangin, atong i-combine. O di, balay na. Oh, ligyan na siya balay. Ando na, aming amen. Di pa nalanginan, gani. Mitubo, gani sila. Unsa pa kahakita nga mga katawhan sa Ginoo, nangalagad sa atong buhi nga Dios, gisaaran sa Ginoo, nga tanang buhat sa atong kamot, panalanginan, palambuon. Basta ibutang nato sa atong una-una, o kasing-kasing,
nga himuon nato siyang prioridad. Walay panalangin nga dili ihatag sa Ginoo basta himo nato siyang priority. Basta makita sa Dios nga gihimo nimo siyang priority, dili ka iulahi sa Dios. Tanan mingog amen. Sunod nato nga makaplagan, tinuod nga kalipay. Karon ang Dios sa paglaom magapuno kaninyo sa bugos nga kalipay ug pakigdait diha sa pagtuo aron mudagaya kaninyo ang paglaom diha sa gahom sa Espiritu Santo. Roma 15:13. Amen. Abi ninyo daghay nangita ani kining true happiness. Kasi nakita ng salida nga, the pursuit of happiness. Tama? Will Smith. Kay kasagaran, maunay desire sa tao. Dili ka sterlablimi, di ba? Wala ka nangita og mga butang nga makapag-uol nimo. Gusto ko mo palit og cellphone nga mahal kay inig mo palit kog cellphone nga mahal mag-uol ko. Mahal na sa akong cellphone. Bisang ganig mahal ang cellphone, palito nimo kay malipay ka ba sa nakay mahal nga cellphone? Ay, iPhone 13 Max. Oh, salamat kay naana ning paglako. Takili maka bago ko gioperahan og kidney. Kay akong gibaligya kay gipalit na ako og iPhone 13. Bitaw, musugal ganin ang uban ipaligya ang ilang mga bato para lang makabaton sila anang butang nga ilang gitinguha. Kay malipay sila kung ilan ang mabatunan. Nangita tag tinod nga kalipay. Ang tanan mingog amen. Ang tanan mingog praise the Lord. Nguban malipay sila nga makakita sila silang balay nga munindot na mugana na. Makapalit lang ko ani nga sakyanan, makapalit lang ko ani nga motor, makapalit lang ko ani nga sapatos, malipay nako. Men, na naman, everybody wants to be happy. Tanan mo yung praise the Lord. Gusto tag tinod nga kalipay. Muna nga tao ang kwarta iyang gikukod. Kay kaingon siya ang kwarta. Mo'y maghatag niyag tinood na kalipay. Pero kabalo mo unsa ang mahatag sa kwarta? Dissatisfaction. Sa una na kaingon kog malipay na kog makakwarta kog 1,000. Pero sa din nagakwarta kog 1,000, naninguha na po kog 5,000. Nagakwarta kog 5,000, tinguha na ko 10,000 na po. Kay maunay, tinuod mga igsoon ko, everything that we have in this world, without God, dissatisfaction lang. Kanaming og amen. Palit bitaw kag sinina, kay nindot ang sinina, ay, lipay na kuani. Magkabaton lang kuani nga sinina. Pero pag imo nang nasuot, nakakita na po kaglaing nindot, gusto na po ka mo palit adto. Hangtod nga ang imong mga sinina, di na nimo masuotanan. Ang resulta lang, ang imong pirmi masuot, kadturang daan na. Kay mo ay pirmi mabira. Kay mo ay nakaibabaw sa pinilo. Manaming og amen. Sa laktod nga pagkaistorya, kining tanan, dili makahatag og tinuod nga kalipay. It will meet our some needs. Matagbo lang niya ang panginahanglan nato sa specific nga panginahanglanon. Pero kung tinuod nga kalipay, tinuod nga katagbawan, no. Only God. Dios lang ang makahatag nato og tinuod nga kalipay. Tanan ming og amen. Dunay daghang mga tao. Kaingon sila nga inig, makagraduate sila anak nga kurso, makatrabaho sila, malipay na sila. Mamatang importante, kung anasa ka malipayon, mo imong buhaton. Di ba? Itong patalastas sa una, so ang ka masaya, suportahan ka. Suportahan ta ka. Kay gusto niya, imong doktor niya ang anak. Pero ningon niyang anak,
Pa, mag-shift na ako sa fine arts. Ha? Di daw siya malipayon dito. Manang ingon siya. Ingon ang iyang amahan. Sige. Kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Murag sa PLDT man siguro to nga patalastas. Kaya nag-istorya man to sila sa telepono. Sa una pa to. Ang tanan, mga praise the Lord. Maunang kung dili na ka malipayon sa imong gibuhat, wala na'y pulos mga igsoon ko. Dili na kaganado, dili na ka-excited, dili na kaganahan mo bakod, inigmutato kasi imong trabaho nga naman, wa na ka nalipay sa imong trabaho. Ang tanan, yung praise the Lord. Sometimes, mauni ang trabaho, mauni ang goal sa yawa, nga padili na katagaag kalipay diha sa panimbahon. Maunang inig panahon sa Domingo, daghan man tanag adlaw, Lunes to Sabado. Pero panahon gyud ka sa Domingo awayon. Ngano man for you nga dili na ka malipay sa manik. Puro naman lang ni away ka na Domingo na lang. Naman tanay Lunes, Biyernes, o Martes, Miyerkules service, Biyernes, Sabado. Pwede ka awayon ko nimo Lunes to Sabado, pero Domingo ayaw, manimbata. Pero ayaw po. Labi-labi po ng Lunes to Sabado. Sa kadagag adlaw, panahon sa Domingo, pag yun makabuhi ang kabaw. Namata na Martes, Lunes. Ano ka magitunong Biyernes? Domingo yun. Pastilan ng demonyo. Nga naman, gusto niyang kawaton ng imong kalipay. Amen. Gusto niyang kuhaon ang imong kadasig. Gusto niyang inigadto nimo sa simbahan. Iniganhin nimo sa simbahan. Wa kay kalipay. Kay kung wa kay kalipay, di kaganahan mo simba. Di kaganahan mo pakpak. Bisa kung saan pag luksosong leader. Oh, mo lukso sa kalipay. Kau rin lukso diha. Sa kadaghag adlaw, panahon sa Domingo, pag yung kanahotdan og sudan, wa ka kapamahaw. Ang tanan mingog, amen. Sa kadaghag adlaw, Domingo gyud wala ka gireplyan. Pero anong di ka replyan? Sa may naana. Ang tanan mingog, amen. Mao manay gusto sa yawa. Sige, balag mo simba ka karon. Basta mo simba ka nga way kalipay. Sama nas. Okay ra ka daas. Tawa magas. Lukso sa kalipay. Tanaming og amen. Gusto niya kuhaon ang kalipay nga naa ka. Kay kung wa na kay kalipay, di nakaganahan mo dahil kung musimba sa Ginoo. Pero salamat na lang, panahon pa lang sa atong devotional, gi-remind na ta sa Ginoo that we should give all our best to God. Naamang ka sa maayo nga sitwasyon o dili maayo nga sitwasyon, kinahanglan ihatag nimo ang pinaka-the best diha sa Ginoo, kay Dios siya sa maayo o dili maayo nga sitwasyon. Amen. Sa panahon nga naa ka sa kagulanan, mao na buhat sa kaaway. Mao nang importante nga mamalandong ka kanunay sa pagkamaayo sa Ginoo. Nga naman, kay ang dili maayo nga kasinatian nimo anang adlaw. Kinahanglan nimo na i-overpower nimo na pinaagi sa pagpamalandong sa pagkamaayo sa Dios. It's just a bad day, not a bad life. Men, ang bagyo adlaw lang mulabay na. Mulabay ra na. Tanan mi nga praise the Lord.
Dili nato dauton ang tibuok chapter sa libro sa atong kinabuhi in just one page nga panghitabo. Ang tanan mo, praise the Lord. Ang tanan mo, amen. Mo nang kung gusto ka tinuod nga kalipay, kaplagi, pangitaa ang atong buhi nga Dios. He is the source of true happiness. Magpuno kaninyo sa bugos nga kalipay. Kaya nga malipayon na uyab. O, gasto ko no. Manang mag-uyab-uyab mo, nyawa mo ikagasto, pagpuyo mo. Mag-date mo niya, mangayo pa mo pang-date sa imong mamagpapa. Pangaon mo kalibre o kamote, oy. Palitera nag super crunch diya o guys water. Kung nag-eskwela pa ka, priority ang imong bag-eskwela. Pero kung kaya nimong ipagsabay, ma-handle ka nga dili maruin, wala problema na. Pero kung kabalo ka, nga maruin ang usa, kung kay naay usa, you need to give up. Ang tanan, mingog amen. Ang tanan, mingog praise the Lord. Amen. Ayaw seryoso ha. Kaya nga naman, kay naguna-huna ka, tay laki ka niya, manguyab ka. Kung nanguyab lang ka, kay gusto ka nga, na kay kachat, lingaw-lingaw lang, pagpuyo. Kinahanglan, manguyab ka, andam na ka sa mga responsibilidad. Pangminyo na ang imong mindset. Kay mao man ay first step para maminyo ka. Kaya kung magkinaunsa na, karon daghan nagtintasyon. Amen. Dili na nato ni salipdan pa. Karon bisag nangalagad sa Ginoo. Na gitawag nga kanang wala pa na minyo. Pero minyo nag mga binuhatan. Amen. Open na karon. Kaya nga naman, ang buhat sa kaaway, grabe na. Malang kung manguyab ka, kinala ng imong mindset, andam na ba ko mahimong amahan? Makabuhi na ba ko sa akong anak? Kabalo na ba ko mo hikot og tangad? Kay basing inigtuwan nimo, mo ato pa kas imong mama, ihikot raning tangad. Sa mga katiguangan pa, naana ba mo'y abuhan? Kabalo na ba ka manglaba? Magdungag, maghikay. Kay panahon nga maminyo mo, makarealize ka nga importante yun ay. Amen. Unta na, may praise the Lord. Maunang, sa mga batanon, labi na katong mga underage pa, i-enjoy sa ninyo ang pagpangalagad sa Ginoo. Na ay mga butanga ma-enjoy nimo. Nga dili ng uyab-uyab. Enjoy the presence of God. Amen. Enjoy ang pagpaghamit sa buluhaton sa Ginoo. Enjoy nga mahimo kang instrumento diha sa buluhaton sa atong buhi nga Dios. Kay nga naman pinaagi ni ana ang mga butanga. Ma-divert ka ni ana nga mga butang. Para sa itong usa ka batanon, paila-ila sa pastor. Paila-ila ninyo. Tanaw niya, waman siya kaangay siya. Pastor, ministry sa agad ko karon. Ana ang pastor, praise the Lord. Salamat kay ministry ang imong priority. Pagkasunod Domingo, naanong pagi paila-ila ang pastor. Singir niya, gwapahon po. Pagkakita niya siya. Aw, kung unsay kabubuton sa Ginoo. Kung will sa Ginoo, nganong di, God? Ang tanan niyo, praise the Lord. Ang tinuod nga kalipay, amin ninyo, kung unahon lang nato ang Dios, siya ang mupili para sa ato. Amen. Kanang perfect, kanang perfecto gyud. Dili perfecto ang pangalan.
Hingpit nga para gyud sa imo. Kung sa imong mga kakulangon na sa imong partner. Ang tanan mingog amen. Dili ta magdali, matupasawit di magdali kay ang Dios maoy mo pili. Ang tanan mingog amen. Ang tanan mi praise the Lord. Wala lang diha nga mga butang makita nato ang tinuod nga kalipay. Ang tinuod nga kalipay makaplaga nato diha sa balaang espiritu sa atong buhi nga Dios nga mao'y maghatag nato bugos nga kalipay. Nanawa? Complete package. Matod ba niya? Bugos nga kalipay og pakigdait. Dili enjoy now, suffer later. Dili lipay ka karon, pero abot ugma sunod adlaw, basol na ka. Basta unahon nato ang Dios. Basta siyang muhatag og kalipay. Kalipay ni nga walay baylo nga kaguol. Katulo. Tulo ra tong hisutan kay kung daghan dugay ta mahuman. Kinabuhi nga walay katapusan. John chapter 10 verse 10, ang kawatan dili moanhi kundili aron siya makapangawat og makapamatay og makapanglaglag. Pero ingon si Jesus, ako mianhi aron sila may kinabuhi. Ang tanan mingo praise the Lord. Diha kang Ginoong Hesus, we have life. Amen. Pero daghay buhi karon nga atubangan sa Ginoo, patay na. Awit man na. Saan ang awit ko? Murag short cruises man na. Saan ang awit? Panglimbasugan ta ang pagtuo ta nga dili gayo kita matumba. Ug kung maluya ka ayaw tingala. Magampo lang. Haman diha, wa man lagi. Aw hinulsulan. Tanan. Ilang magbantay lang. Tanan. Dautan. Wala man gihapon. Ang pagtuo ta sige te. Hatan Dios nga wala hinungdan. Sunod na wala na nakabalo. Sa to? Nag-ingon siya nga ang magpatuyang buhi siya apan naara. Ang magpatuyang buhi siya apan patayng daan. Unsa ni? Matubas sa itong devotional ganiha. Patay spiritually. Buhi ka alive and kicking. Pero spiritually dead. Ang tanan, mingong praise the Lord. Dili lang ni literal nga kinabuhi ang gisgutan ni Jesus din niya. Dili lang literal nga kinabuhi ang iyang gingon dinhi nga makahatag siya kinabuhi. Ang iyang gingon dinhi appeal covered ang spiritual life. Kay kinsa man ang maghatag nato kinabuhi spiritually. Walay lain ang Dios. Pagkaon nato spiritually pulong sa Ginoo. Ang tanan mingog amen. Unsa man ang atong mga bitamina, tanan nga ma-intake nato, mga pagdaig, presensya sa Ginoo, ang balang espiritu, ang buhion, ana, dili ang unod, kundi ang atong espiritu. Atong balakmaka ng atong buhi nga Dios. Mo nang salamat nga naatani taknaa sa iyo nga kautuhon karon, nagkauban, nagdaig, nagsimba sa Ginoo, pasabot ani buhi pa ang atong espirituhanon nga kinabuhi. Mo nang sa mga tao nga naghingalo na,
ang spiritual life, kinahanglan i-revive. Di ba? Pag ang tao 50-50 na kanang talagsa na lang gani mag ana naman na kanang ECG man ano? But pasabot na ang heartbeat. Pero street na, taas ng street, talagsa na lang musaka. Talagsa na lang ang pitik sa kasing-kasing, ana. Inig mo, street na yun, na. Patay na. Ang tanan, mingog, amen. Ang tanan, mingog, praise the Lord. Mo nang, samtang naapay pitik, i-revive na sa doktor. I-revive mga igsoon ko. Para, just in case nga mabuhi pa. Sa ato pod, mga kaigsuonan nato, nga naa sa kabugnaw, naa sa kaluya. Kinahanglan nato i-revive. Kinahanglan nato dasigon. Kinahanglan nato pikpikon. Brad, padayon sa pagpangalagad. Ayaw kaluya. Padayon, padayon, padayon! Tanan ming praise the Lord. Tanan ming amen. That's the benefits if we seek Him. That's the benefits kung makaplaga nato siya. Makakaplag tag tinuod nga kapahulayan. Makakaplag tag tinuod nga kalipay. Makakaplag tag kinabuhi nga walay katapusan. Before we end this message, doon ay sa katao sa Lucas mga igsoon. Luke chapter 19. Luke chapter 19, verse 1 to 6. Ang pangalan niya, si Sakeo. Kaila kang Sakeo, Ash? Wala. Kinsay na kaila ni Sakeo. Og si Jesus misulod og milatas sa lungsod sa Jericho. Ug ani akaron usa ka lalaki nga giganlag si Sakeo ug siya punuan sa mga maniningil og buhis ug siya dato. Head chief of publicans and was rich. Dato siya sa panahon ni Jesus. Punuan siya, chief of publicans. Siya ang punuan o labaw siya sa mga maniningil o buhis. Ito namin og amen. Karon pa, Bureau of Internal Revenue. Mga taga-BIR. Og siya, matod pa, pagkadungog niya nga si Jesus Christ, muagi ni ato nga dapit. Ingon pa sa verse 3. Og siya nagatinguha sa pagtanaw kang kung kinsa sa Jesus. He sought to see Jesus. Ito na, mingog amen. Luke 19 verse 1. Na siya isyo. Kabalo mo unsa iyang isyo? Ayaw mo ka-open ha, dili ka mo ang gikuanan. Dili ka mo. Botas-butwa ko'y labot. Ingon din he. Verse 3. Nanalay sa verse 3. Oh. Basahan na to kung sa iyang isyo. Og siya naninguha sa pagtanaw kung unsang pagkatawhan na si Jesus, apan wala siya makahimo tungod sa panon sa katawhan. Mao ni ang iyang isyo. Kay siya ugod mubo man. Kung sa ato pa, putot. Mao na issue niya. He wants to see Jesus. Gusto niyang makitaan si Jesus. Kay curious siya. Out of his curiosity, gusto niyang makita ning gitawag nga Jesus. Kay nadungog niya, milagroso ning tawhana, daghagiayo ning nga balatian, gipalakaw mga bakul, mga buta na kakita, mga bungol na kadungog, mga sanglaho na ayo. Curious siya. Unsa kay dagway aning tawhana, parihas baka mig ilong, parihas baka mig mata, parihas baka mig kagwapo.
o parehas mi og height. Mao ni iyang curiosity. Ingon din he sought, nagtinguha siya. Pero bisag na sa isyo. Sige siya naghanap. Siya makakita. Wa man giingon din kung pila iyang height. Ang giingon din bubura. Pero above below normal siguro siya. Okay. Ito namin ng amen. Murag mga bata sa una. Mga bata, basta gusto makakita og salida. Bisag unsa pa na nga mga babag-babag niya. Kumbayot sa barbed wire. Basta Dragon Ball na. Nabi ba mga silingan nga, biskay, patay TV, siradaan pa yun ang portano. Ato na lang kasabintana sa mga lahang. Ato ka sa lahang. Pastilan. Kamot rataon ni San Goku, imong makitaan. Nananmingog amen. Pero nagtinguha nga makakita. Allah, sige, tanaw yun. Balag naghaoy na diha. Ingon ini si Sakio. Bisag gikapoy na siya. Nana siya. Kaya nga naman, kung wala pa siya'y desire nga makita si Jesus, katong pagkinto-kinto pa niya, gikapuyan na siya, muuli siya siyang balay. Uli ko. Bahalag din ako na makita ng tawhana, pero nag-desire siya. Munang nangita siya pamaagi. If there's a will, there's a way. Kung doon ay tinguha, doon nagyoy mga pamaagi. Kung doon ay desire, doon nagyoy mga pamaagi, mga igsoon ko. Atong palakbakan na nga itong buhi nga Diyos. Mo ng pagkakita niya sa gitawag nga sycamore tree. Tanaw niya, hagudhod na ang dakong panon. Tungod sa panon sa katawhan, hagudhod. Ingon siya. Kita siya sa sycamore tree. Kat siya lang. Di siya maglisod siya abot sa sanga kay mubo man. Kat siya murag kawatag bayabas. Abot niya sa ibabaw halhal siya. Ngaka niya. Pero di bali na pagtanaw niya, pag abot niya sa ibabaw, wow. Klaro na kaayo inig mo agi si Jesus. Makita na niya ang naong. Ngayon naman ingon din he sought, naninguha siya nga makitaan si Jesus. Sana all dunay desire nga makita si Jesus. If we all have the desire to see Jesus like Zacchaeus, unsa man kalisod ang kinabuhi, maningkamot ka nga mulahutay kay gusto nimo makitaan si Jesus panahon sa iyang pagbalik ug dili lang kay gusto nato siya makita, gusto sab nato siya makauban. Ang tanan mo, praise the Lord. Pero tanawa ang twist. Verse 4. Dagan siya misaka sa usa ka kahoy sikomoro aron pagtan-aw kaniya kay siya taliagi man ni adtong dalan. Amo og nabay bunga ning sikomoro. Kay kung tambis pa to. Tunokon daw. Pastilan. Tunokon pagani. Murag agri. Murag buongon. Siguro, agay! Pagtikang ni aray! Tusok ang iyang lapalapa. Ang iyang bugan, natuhog. Pastilan. Pero giantos na lang niya, nga naman, gusto niya makita si Jesus. Ang tanan mo, praise the Lord. Kung gusto nyo nato makita si Jesus, kauban din ang mga pag-antos, kauban din ang mga kasakit, mga igsoon ko. But it doesn't matter
Worth it man sab! Woo! Ang uban, nakigdasok, nakigdumog sa 4K nga adlaw lang mahurot na. Pero ang atong pakigdasok, ang atong pakigdumog, dili lang sa salapi, dili lang sa bahande, kundi sa butang nga lumulungtad sa walay katapusan. Paglabay, verse 5, mga na ni panahon nga muagi na si Jesus. Sa verse 4, wala pa ni agi si Jesus. Nagsige pa siya ibot-ibot sa iyang tunok, Brother Roy. Okay. Tunok yang kamot. Pero sa verse 5, ug sa paghiabot ni Jesus ni atong dapita, siya mihangad ug miingon kaniya, Sakeo. Wala. Out of his kanang wala siya'y kalibutan ba? Ang iya lang, gusto lang niya makita si Jesus. Pero wala siya'y kalibutan nga inig-abot sa tungod. Tan-aon siya ni Jesus ug istoryahon siya. Ingon si Jesus, Sakeo, naog diha. Dumali kapag kanaog kay kinahanglan adto ako moabot sa imong balay karong adlaw. Morning gingon, if you will seek me, you will find me.